Pagmuntar og mga halal lane sa mga nagunang supermarkets o grocery stores sa Cagayan de Oro City, gilusad sa Department of Trade and Industry Region 10 ug Cagayan de Oro City, LGU. Ang detalye sa report ni James Pauliat. Gisuroy sa Department of Trade and Industry Region 10, National Commission on Muslim Filipinos Region 10 ug Cagayan de Oro City, LGU ang mga nagunang supermarket o grocery store sa syudad alang sa pagmuntar ug halal certified product lane isip pagsunod sa City Ordinance sa syudad. Ubos sa maong ordinansa, gihangyo ang mga establishmento nga magbutang og halal certified products express lane alang sa mga kaigsuon ng Muslim. Sa ordinansa, dili ni mandatory. Voluntary ni on the part of the business sector. Gani gi-encourage lang. Sumala sa DTI-10 nga 5 ka mga dagkong establishmento sa Cagayan de Oro City ang mitubag sa ilang panawagan. Gani kining usa ka grocery store sa Cogon area nagmontar pa og kaugalingong freezer alang sa halal certified frozen products. This activity is part of our continuing effort to ensure that halal certified products are more accessible, visible, and trustworthy for our growing Muslim community and for all consumers who see halal as a mark of quality, cleanliness, and safety. Ang maong lakang sa DTI o Cagayan de Oro LGU gikalipay sa mga kadagkuan sa National Commission on Muslim Filipinos Region 10. Pagpakita kuno kini og dakong respeto sa relihiyong Islam kinsa dugay na nilang gihandom. It is a significant leap forward in promoting inclusivity, respect for diversity, and economic empowerment of our Muslim brothers and sisters in the region. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.